Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Enero 2 giuluhan og ang iyang gugma. Ang atong teksto makita sa Juan 3:16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mga nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makinabuhing dayon. Kapag laom, matud pa sa tigsulat ni ining devosyonal sa bag-o pa niya giablihan ang pultahan og bisulod sa iyang duha ka adda nga balay, siya nakurat sa pagkakita niya sa usa ka dako nga bitin. Sa iyang kalisang miatras siya og midalagan sa gawas. Sa ulahi iyang gitawagan ang iyang mga silingan ug ang departamento sa pagkontrol sa mananap ug adunay miabot og mikuha sa maong bitin gikan sa ang balay. Apan siya nagkinahanglan og pipila ka mga bulan aron mabuntog ang iyang kahadlok. Kining kasinatian nagapahinumdom sa tigsulat ni ini nga libro kung sa unsang paagi gigamit ni Hesus ang usa ka bitin aron pagtudlo kanato mahitungod sa kaluwasan sa gugma. Ang mga bitin adunay paagi sa pagkuha sa atong pagtagad. Apan dili kana ang rason ngano nga gipahinumduman ni Hesus si Nicodemos sa kasinatian uban niini mga mananap ingon nga usa ka paghulagway sa iyang kaugalingon ug kung sa unsang paagi gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga iyang gipadala ang iyang anak aron mamatay. Niini nga unang hataas nga pagpanagsultiay si Hesus nagpatin-aw sa gugma ug kaluwasan sa Dios ngadto sa usa ka magtutudlo sa balaod. Si Nicodemos nga nagpasukad pinaagi sa mga ilhanan nga gibuhat ni Kristo nagsugod sa makalipay nga pagpahayag mahitungod kang Hesus nga nagagikan sa Dios. Juan 3:2. Apan si Hesus wala motagad sa bayluay nga pagdayeg. Hinunua iyang gisultian si Nicodemos nga kinahanglan siya nga matawo pag-usab. Versikulo 5:7. Sa dihang sayop ang paghubad ni Nicodemos sa mga pulong ni Hesus, ang manluwas midangup sa kasaysayan sa Israel. Siya nagtumong sa usa ka tabo nga nasulat diha sa Números 21, versikulo 4 taman sa 9. Sa dihang ang makahilo nga mga bitin nagsugod sa pagpamaak sa mga Israelita human gikuha sa Dios ang iyang panalipod tungod sa ilang pagkadili matinuon. Gisugo sa Dios si Moses sa paghimo og usa ka tumbaga nga bitin ug ibutang kini sa usa ka poste. Ang bisan kinsa nga motan-aw niini maluwas ug si Hesus nagpatin-aw sa ebanghelyo ngadto kay Nicodemos nga nagaingon ug maingon nga ang halas giisa ni Moses dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa Dios nga anak sa tao aron ang tanan nga mosalig may kinabuhing dayon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Juan 3:14 taman sa 16. Kapag laom, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios katingalahan kaayo nga iyang gihatag ang tambal alang sa iyang makasasala nga mga anak. Si Hesus maong labing dakong gasa sa langit. Bisan nakatagamtam sa himsog nga gugma niining kalibutan, kini naman sahan gihapon sa atong sala ug mga kakulangon. Apan ang gugma sa Dios alang kanato hingpit ug dili mapakyas ug kita kanunay nga makasalig niini kay gihigugma gayud ikaw sa Dios. Ang iyang gihatag ang iyang anak. Unsay atong tubag karon? Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong dakong gugma kanamong mga makasala nga katawhan nga imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Hesus aron tambal sa among mga sala. Kami mapakyas tungod sa among kakulangon, apan ang gugma ni Hesus dili mapakyas. Ikaw among gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen.